guys, mag-challenge mukbang mi sa akong friend ron si Jocelyn. Mag-mukbang mi og usa ka buck chicken og isa ka kuan nga pizza. Nya challenge din namo nga hotdon jud ni namo ning usa ka pizza og usa ka chicken ug kaya ba jud ni namo mahurot ba jud ni namo. Tanawa lang inyo guys kay kita jud mo maglaway jud mo kita ni. Diri ko. Tanawa ninyo kay ha kay kinsa jay survivor namo ani pinai. Let's eat. Tara kain tayo. Makita ka jo? Pwede lang, di ba? Hindi ko na ipakita kaya daw pero Okay na. let's eat. Arat na mga kumakain. Mga Kumakain. Sugod na may kaon guys. Dali jo. Sige, nakaon diha. Dali kita dungan tang duha kaya kita jud kinsay kusog kaon na to ani. Aro gino ko, basi ako yung siguro mo ari. Ready. Ihi sudaan. Ha? Nangilang ko ano prepare. Dali. Sugod na ko ari. Unsa ba nimo kuan nga di man challenge ni nato nga hotdon na to ha. Mura pa pagani ko mura ka nako tiyan. Busog na? Daghan kay ni guys kay usa ka buk manok. Nakatanaw ha. Dali jo idawag kamera. Usa ka buk manok. O usa ka buk pizza. Kaya kanina mo guys. Mahurot ka ni. Nya ini kumain na pud may panghimagas na ami strawberry o kuan banana cake. Hinimo ni Florentina. Nada po hinimo ni Jocelyn nga empanada. Empanada ba nito? Adili ko siya ensaymada. Ensaymada. Ensaymada guys, Dali na. ensaymada. Kani among challenge kaya kani unahan na kaon manok jo. Ako nakaunas kuan pako. Sugod na mi guys. Di lagi siya makuan, di lagi siya makuha tanan. No. Kuha mo gani ay ngod. Lahi ang imuha Mars. Kuha. Gikuan ang guna. Sa sa mo halon. Ngud era. Wala kaya. Kana. Sibol ko gamay ko. Idike. Kaya kanina horot. Horot kanina to. Hello guys, good afternoon. Challenge ni namong duha guys. Kinsay pinaka kusog mo kaso. Kung kinsay una makahurot, makaubos. Dili. Oh, kuan hotdon ni namo. Horot kanina to. Busog ka. Ano ba ka? Ano madai na hain? Ang kula na to, ang kula. Ang kula guys, guys. Dada, binuang may mako may umpa. Sudo ka. Bugoy ka sa ako rin ang pa. Pero na yung daghan. Sige lang kaon lang diha. Yun sa kinaya ni mo kuan. Survive doon naka. Kuan na. Hello guys. Isa na po guys. Pizza na po Unsa siya. dia? Kuguma. Kuguma pizza pala guys, kuguma. Ayan, ito. Sugda na siya na Strawberry, pizza. ensaymada, banana cake, chicken, Pinsang oh, pinsang pizza. kinaya ni mo kuan sweet dahil. potato pizza, and pork pizza, yun guys. Dali na dia. Bugoy juga ha. Bugoy dyan ang kauban. Ako rin nang Hello guys! Kaon ng taman. Hello. Saan mo kisamida? Unang po na ako ni kaon o kuguma, sweet potato pizza guys. Ito. Gamit mo din? Ha? Gamit. Hindi ayo. Ano ito? Mahal Mahal siya. Tudo. Muka? So, pizza maru din sa maseso. Yun na, may mugong. Hawag ka niya sa? Mula. Hindi naman mula. May mo. Lamit ba yung puguman niya? Guys, nga nung guys, nagpa-challenge ni siya karon. Tungkol kay, ang iyang bana guys, nakadaw og luto. Kumbaga pa ni siya, ano pa, iya daw treat na ron. Share your blessing ko na lagi. Sige na may, tingnan may lang. Ada na siya, perminti na nag-share blessing sa kuha. Hindi ko makadaog luto guys. Karon di apunta. Bisag wala na siya makadaw luto, perminti na nag-share blessing. Muna, daghan na blessing, imabot sa iya ha. Nga na dyan, no? Gamay. Nga na dyan, no? Ano, bisag, di ka mag-expect baka ng, Mabot siya ng kinabuhi. o na, nakatabang ka sa, bisag gamay ra na paagi.
Kana di ka mag-expect ba ng naay mo balik sa imong haba? Natag din ako dahil. Mao jud. Natanggiw naman yung isa. Daot ba na yun now? Kali mo now? Iyang mata. Wag Iyang mata. Wag na. Dugay mata. Ako ka na. Ako nakakita. Di man perminte kami to. Wala pa may katanga guys. Nabusog naman po guys. Kaya ka niya to. Di ba ka nakaluya? Naluya naman. Dami untung ada. Ang dalawang daw. Sugi kulo ka din. Ya, sibot. Depende. Antay. Kaya na pong bulgogi. Wala na po isa guys. Kaning lain nga flavor. Kuan bulgogi. Yummy kayo. Kahit sa paganya kung ikaw murag Murag Maria. na. Murag Maria naman. Ako dito nung kumahaw na. Kaumuso. Ako ko gusto dito. Lord. Ay go. Sabi siya mo mukti may din. Yung pakaano ko nga. Musun chok. Tumuk-tok. Okay, ito. Kaya chok ka na. Mayroon ka ba yun? Guys, Kaya na ito. kasi ita. Fighting. Kaya na. Nawag yung isa. Bakit? Fight na. Fight na. Macam Ito siguro na. Hindi na maputo kung di mo hapanan. Pwede mag-upag ka. Ang upag na. Awan niya. Continue lagi pa din mo. Yummy? Buli di ko siya Kandang? masita. Kandang na. Yang mga kandang masita. Ang sama yung yaman eh. Ano? Bete. Ani buli ko sige cinta masita yo. Tilaw ko na ko siya. First time ko dilaw ne. Ko sige. Kacang ni bita tuang. Kaya gano'n mga kuwan mga pinsan na nyo. So, ang pinsan. Hindi pa nasama motor. Hindi pa nakama yung barang motor. Motor. Mani ko sa buwan, mga pidal. Ha? Tungod sa kwan, tungod sa. Ano kaya ang amuan? Nakang amulak ko. Kinsa? Ang tigil. Pidal lang. Baho. Di ba sa barko magtrabaho? Nag-part-time ko siya. Ah, grabe ko tahan naman si part-time pag grabe po na yung anak sa Ayan. mama. Magkuhan din siya nag-ulit sa baho. Pidal karon kay murag na. Kuhan din ng barko. Muna yung sa baho. Pero kasi nang kawangan siya sa barko, sa baho gyapon siya. Pidal. Igo muna, igo. Katsi mo kaya siya. Ano? Ano ba? Aha. Para bitak ano ba? Dito lang. Parisan na mo kan guys, baka ng radish o ka ng pickled kay. Cucumber pickled kay para di ni anuhan ba? Hindi maumay. Di maumay. Umay na sa Bisaya man ang umay no? Hindi, kalayo. Ha? Kalayo. Ang sarap mo na. Maumay baka nang ma-luto ka ng pina. Matagbaw. Pero na. Kina ko tilawan. Kina ko na tilawan guys for kogi. For kogi. Pero ganan sa kugangan Mars, kuguma. Guma. Bakit ka guma? Sa kuya naman din ang kuguma na kuan. Na Tibor? Korean brand man din. Ilawan na siya dito ni. Panjang. Kailan kayong kamera dito? Kailan kayong kamera? Oo. Bitaw ang ka-piercing yung camera ba? Sa mga naglaway diya, pahiri lang yung laway. Start. Kami din. Mga amin sa ito, Mari. Mga kumakaon. Tulo upat lang. Uriyan ko. Tunda na ka. Apa na katunga guys oh? Nabusog naman ko. Na. Ano ba ito ba? Kuan? Ano na tawa. Ay, Kuha na kuha. for kogi na po. Wala For na kogi. nakaon na. Isa pa man nakaon na. Tagtatalo. Kan magtatalo ko bugi. Ano ba ang kalpita? Yan kan ba kita? Nagkaon ito. Kabalo nga mga Korean. Ang mga Korean, kabalo nga ba na pag makaon sa kanon, isa ka na makaon. Ikaw pa sa tuwan ha. Kaan na niya pag-usog guys. Yun niya. Tagtaod. Mag-hike ni. Gantan. Usap na po. Wala ka kredo sa mga kamera. Hindi ko maya pag-hike. Mag-coffee shop na ko alam niya. Kinabuhay ng mga mayaman. Wala ito yung mga kwarta. Nailag-sponsor. Sponsor by Coca-Cola.
bitaw guys. Sila may nakuha na ko Sayang sila. kami na buka. Hmm? Ano ka buta niya? Wala yung bigla ko. Yung i-vlog mo. Ano kaya ang wala kaya mo tinapay, ang himo ko. Pang pang bata. Mama na paborito niyo na. Kabalong kasi nang hindi walitan. May mga upan ng mga anak. Naano ba na kami dito? Bato siya ng busog manta. Yummy. Mga ligway. Ang sila dito. Ang tuloy lang ata. Ito dito. Tumalabo. Usog yung malika. Busog na lagi. Huwag pa gani. Kumbe. Sarang hiyo. Nado ko sarang. Matay matala. Thank you guys, thank you. Ayan. Ano? Mura dapat mga dambuhan na naman sus. Makita ko pilaway. Uma. Okay lang po dyan. Okay man. Nasuman na ito mga plano. Taxes. Ang sunod mag-ano na punta. Kaya manok, pag tinagtaw na. Sigula. Hinay-hinay ang friend. Ang tinaya. Ang baguhan ba? Tinag. Mga kaya na gusto. Challenge po silang inaha. Sabi mo rin guys. Nagbuhat ba sa imo ha? Na? Nagbuhat na kabalo ba siya na mari si imo niya. Nya kabalo ba siya na mag-challenge daw niya na kumuin haka mo ang mag-andra po challenge. Ano ka po nayak ng mga sino? Kabalo ba siya nakadaw kagluto. Ay! Ay, mo siya na mama. Dako siguro na wadi pila may na kanimo dako niya. Ang balato nung puno na bigo yung bulato. Kaya tugas. First bukas usudan. Katong picture ba kayo na ba nakita nimo? Dito man to sa kanang kuan. Mo Dito ana na na dito na. na sila ginakuan. Lagi. Na doktor, nako na. Mo na dito kita dito uban. Bagay, yung bitaw ko yung kanin, magutado. Kaya sa uban. Si kuan mati mga ato, yun na. Yun hi. Yun na. Kasi na to? Yun na kita yung pilo, kato yung allergy. Mata. Ang gaga. Gamay pa tani ni sa una. Kita ko sa kaya yun na niya ba. Imo Yung ya. tabak na. Imo ya babara niya. Yung gamay ya. Karon din ang sabak. Yun na lang yung lugar ng yung pilom. Kasi ang katang iba niyan. Ayo mo to kapag masakit sa ulo eh. Duga na dito mo. Hindi ba nantawan sa ulo karon? Sabak mo picture sa sabak ko na hindi compare ito. Sabak ko na karon. Ikaw na ni mga imo kan mas. Imo na siya mas oh. Pakto ba na nakalpak ko. Mura. Lupad na ko anya. Ako ginawa siya. Katulog na ako ni guys. Ikatulog ni panida daghan ako bugtog. Okay. Binhod dapat ko. Ya busog ako. Wala sojo diha. Kita ay mo na. Mo ko maghirang-hirang ko. Balik mo ni mga. Di ka magiga. Nag-challenge sa mga kapatid sun. Gilog. Kasi solo challenge. Habol mo letap. Amo ko, sa mo tag-busog ana ka bakanan. Busog mga tas kuan. Ay, gracias sa Diyos na busog way gastos. Pero hindi ito mag-challenge ng animals. Na madako ta. Pero ano man na si DJ Kulokoy nga nami magkapuglawas ug kanay asawa. Nadinaghan Hindi naman ako sila magkaunggod. Kuan ba na sige po sila exercise gud. Kitaan niya. Pag naman siguro nakaon ko sa'yo. Ako lita, manatag challenge ani mag asa ta maghay ka ng itag bukid. Hindi, alam mo, kamo ako. Wa man bukid dire? Wa may bukid? Wala. Tama. Dito sa mundo. Tugnaw man dito idong, mundong. Diyan ako ang. Sino sa kilid na bukid na diha. Ano sa masalo diha na ka. Okay, ano si Jangto ka na. Kuan ta. Nga po na nakadwa. Nagugatan na nga. Ikaw ay sa ko? Nga, dapat sabi nagsunod na nga ni dara na tigwan sunod na ha. Bakit? Laki. Nga. Dito mo kuno sa kanya kuano. Eh, binidid ko sa inyo. Sunod mo po din sa ho dito. Pero nila ako sa dadon. Maging marip ka kayo. Si Aro muli. Kung muli pa sa na kuan pa sa sang kusog. Ay, natigwang naman to nga. Ay sinta kapin. Ito mo katong sa ulsa na. Katong na grip guys. Ano na. Nakagawas na. Nga naman katong tiguan na. Ano ba? Murag na yung gito na nakagawas na di ba na presyo siya. Napatay mo itong bata no? Yan ko bata. No, ito. Ano to siya? Nakakaroon na sustentado ng gobyerno. Mo ano nang daghan nagriya kay Mo dito nag
Kuan. Suka. Pini hanta. Weh, hanta mo ko. Kau dili to ginikanan mo nag-rape? Dili. Thank you. Tingnan ko diha. Mga tingnan guys. Ang kabilo dahil ko, kung saan pag-urot. Hindi man dyan sa pag-root. Di siguro ko pwede sa mga challenge Mars. Di man ko. Di ko mo tinaya. Na. Pero kanang iba na, Ako ba ano na? dagkukuan ba? Kaon. Di ka pwede sa channel. Ngayon na lang. Wa man siguro ko ni mag-ako na. Baka man. Ang tawag dali. Shout out mis mga mananaway diha. Ni Kuan, bisag ni shout out to Lorna. Shout out Ate lo ni Marlet, ni Atilita, shout out. Basta banjo. Bisa pa si Florami. Si Florami Akong idol, na. akong idol na buhala na. Hello, Florami. Baka naman dyan. Baka naman Si Kuan, dyan. Si isa pa mga ipang shout out ng mga sikat ng mga Kuan diha. Si Ivana Alawi, baka naman dyan. Bisag isa na lang ka Bigyan mo naman kami ng isang ulong subscriber. Ayan. Kana na po May kanaw. Rapid po in action. Ayan na po siya guys, sweet potato. Kana imo na siya bahin. Shout out ko ni Mayora Rosale. Tayor. Kumusta man ngayon, Mars? Kaon tayor. Kaon tayor. Hello. Ni Manang Helen. Shout out. Mrs. Julie. Shout out Mrs. Julie. Ne. Katinika. Mga sister ni Florami ng mga vlogger. Ni Jijin. Ang probinsyana. Ruby probinsyana. Hi ninyo te. Sa Kabukol na? Kabukol? Kabukol? May kung Florami niya mga vlogger. Mga Shout out vlog. sa kanyan. Ug ni Reverse. Naon ta ter. Hali na mo nga. Pakutdan na yung kaon. Ito mga ko ba na? Masalad na. Mga dyan ko, managkaon nila. Grabe mahugot, baka nila to. Hali na tayo. Hindi na makakuha ng hindi na hali. Ikaw nga polikong. Mga maniganahan nila. Pandyan. Okay na. Yung. Naluya naman mo guys. Inantag pantula kaya mo tantan. Sulo ang jago ka. Hindi na pa sulo yun na. Sulo mo ko ikaw. Yun eh, anta. Sulo mo ko. Sulo ko. Maharbol pa yan ko niya. Sulo Sulo na. ka naman. Problema na. Doon naman ang kanana. Pati na ako. Mas okay din sa kuguman, no? Shout out ko ni Ate Alex. Naunta te. Mukbang challenge na mga pakulot tayo sa kuwan manok ug pizza. Guys, duhan na lang ang madilim. Duhan na lang siya, oh. Ang manok ako rin yung pahingaon ng tao. Yung kita. Ma, good. Gamay ba? Sakto na ito bahin niya. Kung bahin mo natin, Mars. Magtas ka. Maluya ka. Kung magbayad pa din, dako din mo bayaran. Bakit na ba na? Ibig kay libre, guys. Amo challenge namin. Ako hindi ako mabayaran. Ako mabayaran. Kami makabayad. Kaya dapat mo lang naluya naman ko, Mars. Guys, mao na dyan i-update sa mga ikaon guys. Wala dyan gihapon mahurot na mo. Sorry sa kayo. Kay, na. Na mo dyan na pero gamay na dyan ta pero di na kaya sa mga tiyan. Wami Di tayo na di wa dyan may ka-survive sa mga challenge. Di kaya. Kung gining challenge, may bayad pa rin. Dako ng bayro nun ako. Na mo dyan kana ka sa bayro na na. Kay Ang sa chicken, ako may chicken na lamang. kaon. Ako dyan nakakaon sa chicken guys. Dyan pila ra nakabuok. Ako may grabe naghana. Di bitaw, Mars. Pag bisa mag-order po ni nga, kung kami mga bata, gusto mo ka. Kami isang bana isa ra dyan nakabuok ang Di mahurot. ako ba nabilib mo ka? Mo na mo isa ra dyan ang mahurot na mo. Piting daghana bukog, Mars. Makatinga man ako nang sula imo na kung kuan lang pagkaon dali ra ka makuan. Kusog si Anya paitan ang chicken niya kanon gamay lang mo na iya ha. Ako mag-chicken, hindi dyan magkanon. Pero ako dipot ko pwede na dipot magkaon nag kuan. Kaon ko gamay.
Salamat Di, kayo magpaniwalas guys pa. sa mga kuan hayo kung Ah, kalimot sa among mga don't forget to click the subscribe. Tagatong kaon. Ha? Ito, tumagas. Yan na po Pahimagas. guys, challenge. Di na murag pero Ah. kanin daghan binidyo. Oh, diyan na po ni guys, oh, da. Pahimagas mi guys kaning strawberry. Strawberry. Lami kayo. Di na na. Lami. Lami kayo. Grabe boy, busganan yun niya. Pero kasi challenge hansa. Challenge ako nata. Di ba? Kuha. Puta. Anak din mo dai. Ano namin tina? Di edit ra dito mo. Sabi edit ra mo. Puta. Ay go. Ay go. Oh, dito na human ang challenge guys. Nahuman na gyud pero wa mahurot bigo sa pag-ibig. Bye-bye.